Okay guys, mao ni karon ri ato makita guys no nato diri sa lungsod sa Malboal. O kining atong ibarugan karon na diri ang mga naglinya nga mga kan-anan dap din sa dagat sa baybay o kanang maong murag karsada inyo nakit-an mo kana gitawag na tulay diri sa moa nga sangko gyud dito sapit sa may lalom nga bahin sa dagat no. Ano na pay mga ligo diha daghan kay mga ligo diri sa labi pag mga buntag. So makita nato ang mga bangka, mga baroto nga mao kanay mga silbing paseroan nga mga sakyan pod sa mga pasahero nga moadto sa laod para mo-feel nila nga mag-island hopping sila no. Mo na kanindot diri sa mo ang kuan paraiso sa Malboal. Kita nato ang dakong kalambuan no. Hasta ang kadagatan sad malingaw ka magtan-aw mga idol, mga guys. Atong makita no. So papusing pasilpi lang ta kay ngano bisag ako nga taga diri mi sa amo sakop mi sa Malboal pero wala mi tagsara kay mi makaari diri og karon pa lang gyud ko mismo katunob aning maong tulay. O karon na ata diri galingkod-lingkod kay nagpaabot mi kay mangaon mi manimo mi sa akong kauban nga akong pinanggang lalabs nako nga ga-order na og kanang kuan kapaluto sa media kay na may mga luto-luto diha mga bisag unsa na lang basta gusto nimo diha na diha tanang mga pagkaon nga gusto niyo sa pungko-pungko nga style ba. So kung ganahan mo ana diha magtimo-timo naa ra diha daghang matimo. Gusto sa ka nga magpahangin maglakaw-lakaw lang ka diri ni mong tulay sangko dito sa tumoy malingaw na ka sa mga talan-awon. Ang bagong kanang bagong building diha mo na mga bagong merkado nya pohon moabot mahuman na siya. So nindot na gyud kayo ang kuan mo diri sa among lungsod. Kita gyud ang dakong kalambuan. Ala, shout out sa tanan nga motan-aw niini ug labi na sa mga Moalbolanon. Mega love shout out. Ato makita diha. Pabiyo-biyo lang ta diha mga lods no. Pabiyo-biyo lang. Ana among gyud na atong kinabuhi. Si Idol Chart nag suroy-suroy karong adlaw kay dito mi dumanhog nya nang hapit mi diri kay gibati mi kagutom. Ingon sila nga nindot kuno diri una sa misis galingkod. Aga paabot mi sa moang gi-order nga kuan kaon lang timo-timo lang ta magpuso og kanang paas manok. Hala. Okay, pa voice over lang ta diri mga lods kay maikog kay ngano ako katabi kayo ganina ba lisod man ning tawo ning bago patang gatuon antud karon sige pamgyapon tang gatuon aning buhata bisag pila ni katuig na tong gihimo ingon ani pero naagyapon nato ang pagkamanggaulawon. Sige sabtalan ko ninyo sa mga gusto mo tabang diya sa akong account no pa-like pa-share lang po o ayaw kalimot sa inyong mga kulawanong mga komento. Mo na among pagka-onloads nga gi-order lapuso nga napoy paas manok nga basta ikaw gravy gravy matambalan lang imong kagutom na diri daghan kay galinyan ni diri. Ari mo Malboal. So salamat kayo sa inyong pagtanaw.